Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Awit og kusog o katawhan sa Sion, singgit o Israel. Pagmaya og paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawad-ig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo ang inyong Dios anaa uban kaninyo, ang iyang gahom muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya og magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ang mga tawo nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka sapot, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay bisti, ug ang may pagkaon, kinahanglan mobahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag, ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab, unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tawo, ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siyag nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tawo sa nagkalain-laing paagi.